nag-hike na po meron. Na meron din sa Bukit Batok Nature Park. Yes. Niya ang among ruta kay around the neighborhood lang kay para di kayo layo. Padong may healthy Murag na sa mga encounter sa mga country animals. animals. Okay. Hike sa mi. Okay. That. Sa puding mga manok ko nga ihas. Pwede na ihas kay anod ban. Very good ang start. Zero. Meron pa yung sa ugis. Puwam tong sa kanya, ugis ni siya. Nagana dayan nila rin, no? Lami ka na, oh. Kamanggayan. Pwede ba kadakpon? Hello? Yeah, squirrel na po. Squirrel. Hello, squirrel. Dili siya mo dogon. Ay. Yun na siya gigukod ra. Unsa may gigukod? Mamsa karon sa ka. Gigukod niya ang unggoy. Gigukod niya si Kano siya mayo? Tinaw kayong tubig, oh. Pwede na nun. Kung atop na ito, gibuhatan na ni siya kuan. Labanan. Muram siya kuan. Moro man siya Kanang ostrich. di man tibas. Na siya crown me. Sayo po kasi sila ng kuan. Nangitag pagkaon. Nana po dito mi, oh. Ay. Manok na pula. Usa siya. Usa ra siya. Manok na pula. Duha sila di ay. Ay sa. Oo, napaday wala ka ba wala ka tugpa. Duha ka bayi nagpaatbang sila. Sigurado ko na ay mga unggoy diha lapitan eh. Kami sa exit ng Tapikas, no. Lapos dia po na dito sa sud sa Bukit Batok Nature Park. Alright, come. Adto ta sa Pikas. Bago pa kang mata dong. Puro kuko ni siya. Oh, agop kayo. How are you? Dutas langgam hagop kayo. Di pa gusto ba idlas kayo. Kabalo mo gulang langgam nga dili sila hilabtan diri ba. Dito sa to kay tiradoron man. Munang ang karaan nga agianan sa ilahang train nga kuan gikan sa Singapore To Malaysia. mo cross padung sa Malaysia. Nga ilan na ni siyang gi-condemn kay Mga nag-operate. gibalhin ang ilahang station dito sa may Woodlands area. Padung ni Johor nga kasada mi. Abli naman ilang mga food corners diya miyo. Sa rail mall. Pwede tayo mahapit diha. Subway. Para mo gutom. Basta pag dito ko.
Lakas lang tayo. Mamaak ng kainit sa adlaw. Vitamins nito. Butas kahoy oh. Nino po na siyang langgama oh. Ay sa Sama na. ang iyang tuka kay puwa ba pa rin makita. Asa? Tara. Tro. Di man maklaro. Nailubi oh. Patag butong. May hak-hak. 5,000 steps pa man. Sakto po 6,000. nagbalik na to. 6,000 din. 6,000 na de. Halfway pa man ka. So, Ay, mansanita sa dohan kayo. Ato lang kayo siya mi kay walay bunga. Hindi, pwede tamo sulod diha. Liko ta diha. Padung na mi kuan. Balik sa among destinasyon diri mi agis pikas. So ika diri. Ito. Igo ni maka abot ta og kuan 10,000 steps. Abli na ba ka diyang mall nila mi? Kaya diba sa Hillview? Ay, sirado pa na eh. abli uy. Pero, mga food shop ra. Oh. Sa'yo pa mansad. So, ito dito ilang Burger office. King, Starbucks. Asa? Diyan na may Burger King diyan. Dito to dapit ang akong orderan nga nasa lima. Oo. Kapit ah. Alam mo sa mga chikiting nga, kapibit-bit eh. Diya. Yeah. Community center man ah. I think it's inside. Okay, so ito. Nato akong ganahan din. Asan na diyan mi? Mount Botanic Residency. Bago ng development ko diya. Buwata nagkundo. Ato bago pa punta na kuman dito. Dire ta taga ni halusot. Ulra. Pundo ora. Ang kaning Singapore matibok inani na ata ng lakawanan. Kung ano lingaw ko silang kwarta. Sige na naghimo og mga structures ba. Walkway. Pero okay sa gayo kay Convenient. convenient sa mga tao nga maglakaw labi na mag-uwan. Yung nani ta sa tuwa. Imposible. Hindi ay abot ra na. Mga puhon-puhon. Panahon ni kuan. Panahon ni kinsa. Panahon melendres. Dagan mi. Nagbot mi. Nini ato guayan og bakar. Ay pila-pila no. Wa mo ginang motulog sagbot kay pakabalik ang mga workers. Kapay mo kuan. Pero di man nila kuan nun di. I-trim ba ni nila? I-trim ni nila eh. Kuya na sa lamok po dagan. Ay, kumana mong hike. So human na. Pagani. Padung nami human. Doon na kami. So, at least we are almost there. Ma-achieve na mo ang 10,000 steps. Yeah. See you. Bye. Init na kayo. Init na. Manang igo-igo na dyan yung adlaw. Silaw yung adlaw. Okay, bye-bye. Bye. See you. Peace, man. Stay healthy. Stay healthy. And free from COVID-19. Yeah. Bye-bye.